Kenca kainta ke pocho dazo ara geramina dozo ang ningitat na YouTube channel pe mona nuji tawa ang rakhda kisat ang imung tua masjid ni sab rakhutan estimeo ang ge rakhda gip besar rakhumne auto kharan ge kana ang atonga atona Habisi ko how tanginim takay tangi jaringkay ko sa tunuga ang tunigida ang tanginim takay ko tangi ba bitik darkay ang ba tunigida how eto sanela rakhoda tangi ba bitik darkay tangi ba namgan sigay ko sa how kharkay bhakti nam raimine atwa khartwa katang lan matwa dum kay katang ba ang itong sa rami sugtang